Ang musunod nga programa usa ka bineran ang mga hunahuna, opinyon ug mga isyong gipangtugid iya lamang sa magsisibyo ug walay labot kining maong sibian. May gabi sa ng suking tigpaminaw nini may galawang istasyon sa radyo kini si Pastor Mark Benjo Urot magasibya live na live din sa DYRL Dakbayan sa Dumaguete. Sa atong programang Good News sa Dumaguete og salamat sa inyong makanunayong pagsunod ning ato ang programa matag Sabado sa alas 7:30. Na kamoy mga mensaheng ipaabot ka nato, i-text lang sa ato ang hotline number 0935-125-8045. Likon ako 0935-125-8045. Tanang naminaw nato di aron di asbang pandan si Pastor Jomar Tagyamon uban sa ato amigo dia Pastor Lito Liharzo. Maayong gabi ninyo dia Pastor. Piapi Uncle George Orot, may gabi ini mo diha, ban stipok mo panimalay Uncle. Sa Balugo, Dumaguete, si Brother Edwin, Kuya Edwin Porcilas, may gabi ini nyo diha, Tilosita. Aniya nasabta, aron sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, Sabados kagabion, aniya, ayaw din mo, balhin, sunod lang yun mo kanunay, aniya atong programa, kay maghatag yun ni kadasig, atag ning inspirasyon sa atong matag usak ug kinabuhi. Mga naminaw gikan sa Dakbayan sa Bayawan ug maabot na didto hangtod sa north part sa Negros og sa Siquijor diya sa Cebu. Southern part sa Cebu, mayong gabi ninyong tanan diya sa Santander, diya sa Sambuan, diya sa Sibulan, diya sa Bakong, Dawin, mayong gabi ninyong tanan. Mga pedicab drivers nato dinhi sa Yurads Dumaguete ug sa tanang mga PUJ drivers mayong gabi gyud. Akong balikon kung gusto mong paabot sa inyong mga mensahe, i-text lang ang 0935 125 8045. Itong niaging Sabado, siguro dili tong karong Sabado ha, pantong niagi pag the other Saturday. Doon na tayo bisita. Bisan gani atong niagi pong Sabado, no, na tayo bisita. Apan before atong nga Sabado, doon ako gihatag ninyo question. Ningon ko nga unsaon pagsulod sa usa ka camel sa refrigerator. Ang tubag ato kung itubag nga ablihan ang pultahan, isulod ang camel. Dako man pastor, wa pa nag-ingon nga ang ref gamay. Ang isunod nga question mao ni unsaon na pud nimo pagsulod sa zebra sa refrigerator. Namoy ikatubag ana, ala text na mo sa 0935-125-8045. Unsaon nimo pagsulod sa zebra sa refrigerator. Samtang naghuna-huna mo og unsay itubag, hala, pahiluna mo diha kay atuan ang paminawon ng pulong sa Ginoo niining takna sa kagabion. Good news, salamat kayo sa inyong makanunayong pagsunod sa atong programa mao nga atong paklion ng pulong sa Ginoo. Dinhita sa libro ni Marcos, kapitulo 11, versikulo 22 ta magsugod mga ka-good news. Ingon din ang pulong sa Ginoo, English, na ingon din have faith in God. Jesus answered, 23, I tell you the truth, if anyone says to this mountain, go throw yourself into the sea and does not doubt in his heart, but believes that what he says will happen, it will be done for him. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. 25, and when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive him,
so that your Father in heaven may forgive you your sins. Hisgutan inintak na sa kagabhion og pagtuo og ato ang butangan og kaluha nga gitawag og pagpasaylo. Ay ang imong pagtuo dili ka na mosaler kung naaday tay mga pagdumot kayugot nga nasa atong kasing-kasing. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Marcos 11:22, pagbaton og pagtuo sa Ginoo. Now, kining pagtuo, kung natong hisgutan ning pagtuo, usan ni siya ka force or usan ni siya ka makaingon tag gahom sa usa ka tawo. Kining pagtuo, basahon nimo ang Roma kapitulo 12, niingon diha nga kining hinatag sa Ginoo, dunay measure of faith nga gisgutan diha sa Roma 12. Ngayang gihatag sa matag usa kanato. Now, niintak na sa kagabion, atong hisgutan kining pagtuo nga matud pa sa Biblia, kung doon na kay pagtuo, makasulti ka sa bukid, nga hala, ambak ngadto sa dagat. O kung mutuo ka sa imong gisulti nga tinuod na, matuman ni. Gilaliman po gasa. Kung inigsulti ni mo, mayon ka nga, huy, bukid, ambak ngadto sa dagat. Og ni ambak ang bukid, pagkalipaya siguro ni mo. Kung mahitabo po na mga ka-good news, perti po natong luoya kay usa sa mga hinungdan mo ni wanaw nya tay bukid. O nya, ang pinaka-worst to, wala po tay dagat. Bitaw ay, no? Apan, ang gisgutan din mga ka-good news or ning mga kaigsuonan taknas kagabion, siguro dili ni physical nga bukid nga giatubang nato, no? Tingali dunay na nga nagbuntaog na diha, nagdampuog na diha, nga nagbukid-bukid na nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Pwede nato nang sultian nga hawa diha, ambak ngadto sa dagat. Requirement nga mutuman nato day ni matud pa sa pulong sa Ginoo, have faith in God. Kasimpular kaysa, pero kining pagtuo dunay kontra ni. Ang kontra sa pagtuo, kining ginatawag nga pagduha-duha. Isgutan nato ning pagduha-duha mga igsuon. Kining pagduha-duha mo ni public enemy number 1 sa pagtuo. Kay bisan pag dako kag pagtuo, pero likod sa imong pagtuo, doon na kay pagduha-duha, dili dayta maka dahom nga makadawat tag butang gikan sa Ginoo. Kay atong basahon ang Biblia dinhi sa Santiago, libro ni Santiago. Santiago 1, ingon din sa versikulo 6 ta magsugod. Ingon din but when he ask, he must believe and not doubt. Because he who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. That man should not think he will receive anything from the Lord. He is a double-minded man, unstable in all he does. Kaya pulo sa Ginoo, apan kon mangayo ka, kinahanglan nga di ka magduha-duha. Kay kung magduha-duha ka, mura kag balud sa kapalaran, dili, balud sa dagat. Na, og asa huy pa sa hangin, to apod pa ingon. Wa ba'y klarong padulungan ba? Unya aningon ang pulong sa Ginoo Santiago 1:7 nga kun ikaw kaning tawo nga wa ka kabalog asay imong tuuhan nagsigir kag duha-duha, ingon din nga ayaw na lang pagdahom oy nga makadawat kag bisag unsang butang gikan sa Ginoo kay double-minded ka, unstable in all he does. Matud pa sa pulong sa Ginoo. Kining pagtuo nga maka aswat og bukid or makapalugpad sa bukid paingon sa dagat, usa ni kaklase sa pagtuo nga lunod patay. Kana bang walay landong sa pagduha-duha, ni anino sa pagduha-duha, tuog yung ka nga kanang gisulti sa pulong sa Ginoo matuman. Kabalo ba ka nga daghang mga instances sa Biblia
nga ang usa ka masakiton ni duol kang Ginoong Hesukristo ug pagduol niya kang Ginoong Hesukristo naayo siya sa iyahang balatian ug wala daghang panahon nga si Kristo moingon nga ang imong pagtuo mo'y nakaayo nimo. Di ba mayo na gamhanan ko mao nga ayo gyud ka. Ang pagkagamahanan sa Ginoo dili na question. Wala na angay lalison na ang Dios gamhanan. Ang atong lalison or ipangutana mao ni kumusta man ang atong pagtuo inigduol na to sa Ginoo. Kay ang makaayo na to kung naatay balatian, ang makatubag sa atong panginahanglan kung doon natay giampo sa Dios ang atong pagtuo nga walay sagol nga pagduha-duha. Sa dihang naa di ay taaning klase sa pagtuo mga kaigsuunan nga di gyud makamaong mo duha-duha. Dunay giingon dinhi sa pulong sa Ginoo sa Juan kapitulo 15. Ingon ang pulong sa Ginoo Juan 15 versikulo 7. Ingon dinhi, if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be given you. Ask whatever you wish. Kining pulong nga whatever nagpasabot ning bisan unsa. Nagkinahanglan kag bisan unsa. Kaya Pastor Mark, nagkinahanglan ko og helicopter. Pangutana diha, kabalo na ba ka mo palupad? Ay di pa ka kamaong palupad, ay isang pangayo ay mura na ikamatay nimo. Now, we need to ask in accordance sa will sa Ginoo, sa iyang kabubuton. Now, apaningon din if you are in need right now, doon na kay panginahanglan. Siguro nagkinahanglan kag milagro kay samtang nagpaminaw ka nining programa ha. Imong gibati sa imong kasing-kasing na doon na kay kinahanglan nga madawat gikan sa Dios. Usap tingali ka katubagan sa dugay na kaayo nimong giampo. Dugay na kaing butang nga imong gihangyo nga na sa Ginoo. Apan hangtod karon wa pagyapon ka nakadawat sa katubagan. Ka good news, basin baya ug ang imong pagtuo wala pa nahugot ba? Doon na pa'y landong sa pagduha-duha, meaning you are still double-minded in all your ways. Basin kun sa imong pagtawag sa Ginoo luyo sa imong mga pag-ampo, doon na kay huna-huna nga sama na ini. Maura gyapon siguro. Di gyapon tubagon sa Ginoo. Kapila na ba ko nag-ampo ani niya? Wa pa man gyapon na tubag. Siguro kini nga mensahe karong takna sa kagabion. Usa ni ka mensahe nga makapahigmata kanimo. Nga sa dihang mangayo ta sa Dios. Sa dihang doon na tayo panginahanglan sa Ginoo. Ang atong pinakadakong puhunan nga makuha or matubag ang atong gihangyo sa Dios. Mao kining pagtuo. Iyon ang pulong sa Dios. If you will remain in me, remain meaning abide, nagpasabot nga magpabilin ka diha sa pulong sa Dios. Usa may magpabilin? Kana bang di ka mo biya? Bisag unsay mahitabo sa imong kinabuhi, nindot man ang panghitabo, lisod man ang panghitabo, daghan man kag kwarta, wa ka may kwarta, malipayon ka man, masulubon ka man, baga man ang imong deposito sa imong bangko or zero balance ba ang imong bangko, ingnon ka nako ka good news. Ingon ang pulong sa Diyos, if you will remain, kung magpabilin ka kaniya in the midst of all your circumstances, sa tanan nga mga panghitabo sa imong kinabuhi, di nimo lugakan ang imong pagsalig sa Ginoo. Niingon siya sa Juan 15:7, pangayo bisag unsa og kini igahatag kanimo. Unsay requirement? Remain, pabilin diha sa Dios sa tanang oras, takna, segundo, minuto sa imong kinabuhi, ug tan-awa ug di ba niya ablihan ang tambuanan sa langit ug
ipabaha diha kanimo, iyang ipabuhagay diha kanimo ang katubagan sa imong mga gipang ampo. Mahinungdanon kayo kining ginatawag nga pagtuo mga ka-good news. Kay kung wa tay pagtuo, ang Dios di malipay. Hebrehanon 11 versikulo 6, ingon ang pulong sa Ginoo dinhi. And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him. Si bisan kinsa, meaning bisag unsang klasihas tawo, dato, pobre, sakto-sakto ra, pastor, pare, ordinaryo, bisag unsang klases tao, abogado, professional nga mga katawhan, anyone, kitang tanan igo ani, unsa man ang imong estado sa imong kinabuhi, ningon dinhi, if you will come to God, you need to believe that He exists. Kinahanglan mo tuo ka nga ang Dios nagalungtad. Kay matud pa sa 11 sa Hebrehanon, kung way pagtuo, imposible nga ang Dios mahimuot or malipay. Iyon na ni day ka-importante kining pagtuo mga ka-good news. Usa day kining kabutang nga kung naa kita niini, malipay ang Dios. Matud pa, doon ako'y nabasa ang libro nga ang kwarta kuno sa langit, kung dinhi sa kalibutan, doon na kay kwartang gitawag og piso, dollars, pounds, unsa pa na diha. Kung naa ka niining kwarta, makapalit kag bisag unsa nga maabot sa imuhang kantidad sa kwarta. Dito po ay sa langit, matud pa, ang kwarta sa langit, pagtuo. Kay ningon nga kung duna kay pagtuo, makapangayo ka, kining pagtuo, usa ni siya kabutang, nga diin, kung imong tuuhan, kining butanga, tuuhan nimong kaayuhan. Tuuhan nimo, natagbuon sa Dios ang imong gikinahanglan. Tuuhan nimo taliwala sa imong kalisod, nga ang Dios, muatiman kaninyo. Dunay adlaw, taliwala karon siguro sa kalisdanan, maabot ang kalampusan. Ug imong tuuhan ang Dios sa mga butang nga sama niini sa atong kinabuhi. Siguro estudyante ba ka or empleyado ba ka? Negosyante ba ka? Butang talang doon na kay gituuhan. No? Apan karon sa imong sitwasyon sa kinabuhi, lisod ka. Kung doon na day kay pagtuo, ug kining pagtuuha, imong itumong sa insakto nga puntarya or imong ipunting sa insaktong pagkapunting kanang pagtuuha. Tungod niya ng pagtuuha, maangkon nimo ang imong gikinahanglan. Sa mga nag-ampo o kalampusan, maimo ang kalampusan, basta kay imong batunan kanunay kining gitawag og pagtuo. Nga walay landong sa pagduha-duha. Moro gini gusto sa Dios. Now, magisgot naman gutag pagtuo, mga ka-good news. Sultian ka nako, saan siya ka-critical nga butang ba? For example, niingon ka nga nituo ka sa usa ka butang. Doon na to'y usa ka istorya. Day usa ka tawo nga nakabasa siya niining atong gibasa sa Marcos 11:22-23. Ug unya sa pagbasa niya ang nahitabo man ni. Kita niya makasulti ka niining bukira. Go, throw yourself into the sea. Unya matuman ni kung naa kay pagtuo. Ang likod sa iyang bintana, inigabli niya kada buntag dunay dako kayong bukid. Karon wa man siya budget nga ipabuldos ang bukid. Ganahan siya kay likod anang bukid kay usaman ka dagat. Ganahan siya makakita sa dagat. Ang problema lang, dunay bukid nga nag-abong sa iyang bintana. Pagkabasa niya ni ini, ingon siya,
di ara madaning sulbad sa akong problema. Di na ko kinahanglag bulldozer, di na ko kinahanglag grader. So, di ara di ay. Isultira na ako, moambak ng bukid. Insya karong gabi ako ning tistingan. Sa di pa ko matulog, buhaton na nako ni. Pagkagabi mga good news. Ablihan niya iyang bintana. Pag abli niya siyang bintana, kita niyang dako kayong bukid. Wag siya kitag dagat kay gaabong ang bukid. Naingon dayon siya. Bukid, ambak, ngadto sa dagat. Kumanyang istorya, yung siradaan dayon ang bintana. Pag sirado niya sa bintana, mga good news, tulog siya. O niya, iyang gihulat nga mabuntag. Iyang gidam-gudam nga, inig kaugma, abli sa pultahan, wala ang bukid, kiniambak na sa dagat. Unya, pagkabuntag yun, excited siya. Adto siya dayon sa iyang bintana, iyang gi-open ang iyang bintana. Pag-abli niya sa iyang bintana, mga ka-good news, sa mapagkaunsaa, nga naara mangyapon ang bukid. Manabalhin. Pagkakita gyud niya sa bukid nga wa nabalhin, kabalo ka kun sa iyang giingon, ingon siya, tag-an pagod lagi ko, di gyud lagi mabalhin. O gabi nimo mga kagunyos, daghan ka nato nga sama ni ana ba? Wa paganitan ni ampo, doon na dako kayong pagduha-duha sa ato ang kasing-kasing. Mura bag atong gilimitahan ang Dios nga di ni kaya sa Ginoo. This is too big. Dili tubig yung water, kun dili dako kayo ba? O sabuhol pa, mako jamo. Di siguro ni kaya sa Ginoo ni dako na kay ni. Pero ingnon kanako, if you will believe God and you have no doubt inside your heart, wa kay landong sa pagtuo sa imong kasing-kasing. Landong sa pagduha-duha sa imong kasing-kasing apan ang imong kasing-kasing napuno sa pagtuo nga ang imong Dios nga makahimo. Your God is able. Then mahimo sa Dios ang iyahang pulong nga nag-ingon siya pangayo bisag unsa kay kini igahatag kanimo. Usay man gud ato ang pagtuo kay kining kuan bitaw balod lagi nga bisag asa hoy pa ana wala tay klarong baruganan. Munang wa puta kitag klaro nga resulta sa ato mga pag-ampo. Kay wampo ta sa Ginoo. Ginoong Hesus, salamat Lord mutagbo ka sa panginahanglan. So babong pagkaunsaa nga lahi naman po atong aduan ana tay laing aduan dito na puta mo ampo kay murag atong paminaw dili tubagon ni Jesus atong pag-ampo dito spikas basig tubagon. Uy, dili ingon ana oy, dili ingon ana. Now, doon na, ako ning sigurong i-wrap up pinagi sa usa ka istorya. Niya to'y usa ka Kristohanon o niya doon na po'y laing pod nga relihiyon, no? O niya katong usa ka relihiyon tang na lang nato og Kristohanon, Christian, doon na po'y Buddhist og doon na po'y kining nasa Shintoism. Contest sila og kinsa kuno ang dakog pagtuo. Karon saka sila sa taas kayong building og unya ang ilang sabot nga moambak. Og kinsa tong mamatay nagpasabot nga way pagtuo kay wa man naluwas. Pagtupa, patay man. Niuna ang Shintoist, no? Katong sa Shintoism ilalom. Niuna siya. Pag-ambak niya, pila ka segundo, tupa dito yuta, katag, patay. Isunod ang Buddhist. Pag-ambak sa Buddhist, nagsigig ingon ang Buddhist, Buddha, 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 Buddha.
kusog kayo ni dulhog paingon sa ilalom. Apan unsa man pagkaunsa, sige ging Buddha. Hingbalik man paingon sa taas. Wa man natugdon, mura maghihigtag guman, ibalik man buhi. Karon turn naman sa Christian. Pag-ambak sa Christian, ingon siya, ako na gining time. Tuog yung ko nga luwason yung ko ani. Pag-ambak niya, sugod siya ambak. Walo ka, daghan kayo siya mga fans. Pag iyon niya maambak na ko, ayahang mga fans na malakpak. Ugon niya, pagsugod niya ambak sa pagpagkaunsaa nga, bisag iunsa niya ampo, di man gyud iyang gibati nga, di man gyud ko maluwas ani. Sige siya ampo, Ginoo, luwas ako, Ginoo. Sige ra man gyapon padulhog yun, duol nam kay siyuta, kabla ka ko siyang gibuhat. Ningon siya, imbis siya, Ginoo, luwas ako, niya siya, Buddha. Di na balik. Say, ingon na ba? Nga watay klaro sa atong pagtuo. Ugon say atong makita, kuyog baboy po dayon. In taon mga good news, dili ta ingon ana. Kinahanglan nga ang pulong sa Dios atong tuuhan. Si Kristo ang manluluwa, sama siya gahapon karon ug sa walay katapusan. Kung mutawag ka sa ngalan sa Dios, diingon sa Jeremias 33:3, tawga ako ug tubagon ko gayud ikaw. Now, kini nga pagtubag sa Dios, ana-ana kanunay. Apan usahay lang ang atong pagtuo mo'y magbawog-bawog. Wa ta kabalo og unsaon nato pagtuo sa Ginoo. Kay daghan na kitag problema. Pero ning takna sa kagabihon, kining hamubo nga mensahe mga ka-good news, manghinaot ko. Nga kini, magdala nig pagkapukaw. Nga din ang atong pagtuo sa Ginoo kinahanglan, wala gyud sambog nga pagduha-duha. Lunod patay, hugot bakos, matud pa. Aron nga, inigpangayo nimo bisag unsa diha sa Ginoo, imo gayong maangkon, matuman nimo ang katubagan sa imong mga gipangampo. Okay, doon na tayo. Texter, hingon din good evening pass. Parang masulod ang zebra sa ref. Ihawon usa, din limpyuhan, din i-chop. Human isulod sa ref. Karon pa jud mi kabalik og paminaw pass. God bless Jisen and Libet. Jisen, sayop ang imong answer day. Sayo na kayo. Aron masulod ang zebra, kabalo ka unsay buhaton nimo. Imong kwaon ang camel kay tuwa pa man sa sulod, isulod na nimo ang zebra. Kay wa ta niingon nga gamay ang atong refrigerator. Ito sa? So, doon na pa iusa din ingon po siya, ay siya text, siya, ako tubag, kuya, isulat ang name sa zebra o isulod sa ref. Oh, isulat. Pero kay physical man. Di man nimo masulod kay katong una na kong pangutana, tuwa pa may camel sa sulod, di man pwede duha. Ikuas tong camel, isulod ang zebra. Anyway, so mga kuan na samtang naminaw mos mensahe nga naghuna-huna pud mo ba. Pero manghinaot ko nga kini nga mensahe mulugdang ni sa inyohang kasing-kasing. Now mga ka-good news, wala na ko'y igong oras. Gamay na lang kaya kung oras na bilin din usan lang ka minuto. Ug mga adlaw, kung doon na mo'y panahon, imbitahon mo na ako nga mo-join na mo og simba kung wala pa kay church din sa Dumaguete. Nata sa Grace Christian Fellowship, likod lang yun sa Provincial Hospital. E-text lang mi sa 0935-125-8045. If you want nga mo-join na mo sa among morning service nga alas 7:30 nga doal sa alas 9:30, aduna po tayo simba diha sa Christ the King Church. Unahan gayod sa Barangay Hall sa Batinggil. Sayo ang atong simba diha, no? Nasa left side, sa right side, ug paingon ka sa Palimpinon. Okay, so salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsunod ni natong programa. Kung wala gyud mo mga ka-good news, di gyud ni magmalampuson. Salamat po sa ato ang faithful nga sponsor, si Mr. and Mrs. Godfrey Bael.
Salamat kayo sa tanan nga member sa Grace Christian Fellowship. Dinhi na lang kukutob hangtod sa sunod Sabado sa mga frequency, sa mga oras. Kini si Pastor Mark Benji Orot magaingon nga kung wala ang Dios, wala gyud tayo mahimo. Happy Saturday evening everyone. Ang inyong nadunggan nga programa Usa ka Binera, ang mga hunahuna, opinyon ug mga isyong gipangtuki iya lamang sa magsisibya ug walay labot kining maong sibyaan.